stop. Kabantay man, mao man tag-iya atong gikawatan ug milon nga atong gibuak-buak. Mayong hapon, boy. Ngayong hapon na dong. Duda ko murag mao man ikatong giingon sa kong bata ba nga nako ni tulo ka tao kuno ni sabay sa kong bakwanan ko. Bay dong, unsa may ato dong? Pwede ta mga maraig da, boss. Bisa gamay lang ba nga milon kay lami kay kaon, boss. Oy, sige man kag tanom og milon, boss ha. Tao na ba yan eh? Kanang mga pila naman ni pulis siya katuig ng kuan ko. Sa mga ato dong nang sa inyo ha. Mutilaw ta mi sa imong milon, boss ba kay chat ba kay mong farm diri sa Liong, boss. Nya, lami kay mong milon ba kay sweet 16 pula kayo. So kanang inyo ra kanon dire og inyo ra talos yung balay. Pwede ra sa kanon, boss, ug mahimo. Ug imo may padadan og Sige, ano na lang. Dos, mao niya akong ganahan niya bay. Buupan Ay, nila. Tama mo yung mga pamilya. Pag tinawabot niyo pamilya, tagsa ka kabuok ka kay gamay ko mo kung harvest po. Yeah, tulungan mo kabuok. Pero ayaw mo pag binuha sunod ha. Binuangan din mong tanom nga pakuan, boss. Dili na ito nahisgutan. Kay nangagi na to. Away lang istorya, boss. Salamat kay ning milon nimo nga lami kay tanan. Lang may magdugay. Dako kayong salamat ani, boss. Unta magrasyahan ka sunod. Arriba! Pasalamat ta kay nang hatag. Pasalamat pud siya kay di na natubok-on yang milon. Nausab man din tawhana. Dalo kay na sa una bay.